judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Laumoy! Pamhabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. I think about the responsibility, the assurance of my commitment, the respect that I have for every detail of what nature has to offer. To be able to create a novelty of both art and music, it requires the stillness and solitude of a real craftsman. Then I think about the possibilities when this becomes a part of someone else's experience. Exquisite sound and superb playability manifest in each of Huni's handcrafted ukuleles. Huni is the expression of my understanding of the sacred relationship between the instrument and the artist. My name is Brian Bruces. I am Huni. Do you want to know how politics in the Philippines can turn chicken shit into chicken salad? If action speaks louder than words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is The Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Hi! Maayong Huwebes diya sa mga ungo o kaliwat. Sa mga nagplano pa nga mangawat. O sa mga taxi driver nga mga paugat. Welcome na po diri sa ato ang bag-ong tulumanon sa internet, ang The Not So Late Show. And I am your host, Jason Monteclar. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Atong top 10 nga mga sikat nga komentarista diri sa Sugbo ug ngano. Top 10. Number 10. Ako ning idol, Eric Siras Manait sa DYCM. Di ni siya manok, apan sipa pa ni sa sunoy kung muy makapamukaw diya sa radyo. Number 9. Ako gapin ng idol, Jerry Auxilio sa DYSS. Dili ni siya laay paminahon, tungod kay dili man ni siya tihik og stinger. Number 8. Lloyd Suarez DYSS gapon, si Super Lloyd. Hustisya ni siya sa kahanginan. Naagid ni siya kanunay bitbiton nga affidavit kay mo ginayiyahang himuong basehan. Number 7. Ako ning kauban kaniadto yan. June Salde sa Bombo Radio. Tingog sa mga dinaog-daog
ug mao ni siya'y kampiyon sa tanang mga TikTokers. Number 6. Parehanin ako nga manager. Si Junix Napalyakan sa DYLA. Kalma ni siya. Malumo. Buutan sa radyo. Unya, pariunon kung imong paminahon. Number 5. Kini, idol gyapon ni nato yan. Si Chito Aragon, DYCM. Pero bias na kay duha na kabuk DYCM. Kini si Chito mo ni siya ay Mr. Bombastic nga komentarista. Mr. Bombastic. Number 4. Away wa na kailani. Leo Lastimosa, Sibya TV. Ang media nga di kaayo ni siya hilig sa kwarta. Number 3. Choy Toralba sa DYRF. Ang mga balita nga iyang gipang istorya ugma pa na mugawa sa mga mantalaan. Ingunaan ka powerful kagamhanan si Daddy Choyax. Number 2. Si Attorney Rufil Banyo. Ang bantugan nga machine gunner sa DYHP. Og ang atong number 1 nga sikat nga komentarista sa Sugbo ug ngano, awa na ilain. Si Super Bobby Nalsaro. DYSS mo ni siya ay Mike Tyson sa pangomentaryo. Now, ni Ulbo Nasab ang bangi sa duha ka mga kampo. Nila ni Presidente Rodrigo Duterte ug ni Vice Presidente Lene Robredo. Gikasuko sa Malacañang ang mga nanggawas nga hulagway diri sa social media nga left and right nga gapakita sa paspas nga pagtubag ni Robredo sa diyang naigo sa bagyo ug baha ang Northern Luzon. Matud pang Secretary Harry Roque, iyang gisulti. And I quote, "Sudi ka magpakweng-kweng diha, girl. Et chosera ka, madam. Yang mga katsurbahan mong magpa-pretend is bulok. Hindi ka beauty. Pwe, dilaw ka lang, hindi ka dilag. Si Presidente lang ang totoong labi-dabi ng pips." And I quote, Harry Roque. Nasuko ang Malacañang. Kay gigamit ko noon ni Lene Robredo ang iyang posisyon para nga mamulitika. Tabang-tabang pero ang tuyo pag-discredit ko noon ni Digong. Ambot og ganong ganahan kaayo nig away ning mga Malacañang boys. Tingali para nila ni Panelo, Bongo, Roque ug Digong ang away maunalay butang nga seryoso silang tan-awon nga di ba sila katawan sa ilang mga asawa? O gi-issue dayon sa mga waylingaw nga hinay og lihok ang gobernong Duterte, gisakyan ba? Unya, tandi-tandi, si Robredo kuno pag-abot didto gada og mga kinartor nga hinabang. Samtang si Digong, si Bongo ra gid mao'y bit-bit. Mga klase sa panungog nga da palagot. Butangan pagyud og hashtag nga nasaan na ang Pangulo nga na diri social media. Samot kalagot ang mga batang putong diya sa Malacañang. Kini biyang kalibutan, mutuog yun ko nga kanunayng pildi ang dali maglagot. Ako bitaw, personal nako nga kahimtang sa media, kapila na ko tumu-tumuwi o istoryang di maoba. Bisan unsa na lang. 8 kuno kabuk akong anak sa gawas. 4 sa north, 4 sa south. Napay laing tumutumo ay. Naa kuno ko'y mga uyab kada munisipyo diri Sugbo. Grabe pero bisan mag-unsa pagpalagot ng mga kaaway, di gyud ko masuko. Kahibaw mo ngano? Ug muso ni kat-uno ni Digong. Ay gyud kasuko.
Kay baw kang ano? Kay tinuod man. Modi ay itong nigawas gyud si Presidente Duterte sa TV. Aron ipasabot sa mga tao nga modi ay nalangan ang iyang pag-adto sa mga lugar nga giguba sa Baguio tungod gitid-an siya sa PSG. Matud pang tigong kung pwede pa lang kuno nga mudungan siya langoy sa mga gipangbahaan iya kunong buhaton. Pero iyan ning gisulti nga hubas ng baha. Ikaduha, ka-helicopter siya. So galupad, wa galangoy. Pero maayo gyud nag-rhetoric si Digong ha. Makapicture gyud ka sud sa imong nga unsay mga gipanulti ni Duterte. Kanang moingon siya nga mukuyog kog langoy sa mga biktimas baha. So ang imong mahulagway nga si Digong nag-boxer search nga ni ambak og ni dive dito sa kanal. Example, katong niingon pud siya nga punon ko nagpatayng lawas ang Manila Bay. So maka-imagine ka nga ang baha ni Suds Queen City. Mag-jet ski, padong Spratlys. Kita naman as video, magnatay video ana yan. Ma-picture pud nimo nga si Digong ni adtog Spratlys sakay siyang jet ski niya, rambo-rambo dayo. Mga ingon ani nga style dili pa na maluma sa mga Pilipino. Mubitaw nga makaingon gyud ko nga pilangga gyud tingali sa Ginoo ning mga bugo kay perting daghanag yung iyang gihimo ana diri sa Pilipinas. Kay mutuon gyud. Bisag unsang isulting Digong mutuo gyud ang tawo. So kining hashtag nga nasaan ang Pangulo. Para nako malisyoso man eh. Nag-create ba sila og image nga tapulan si Digong or hinay og lihok or walay kasing-kasing sa mga biktimas Bagyo? Kay bao biya mo style sa presidente ha? Mag-unsa man kuno siya didto sa Cagayan? Magpauwan siya dito og bala? Kana tingali kay naadayon. Pero kanang mga relief goods would really take time to transport. For all you know. Arita kadiyot sa DDS versus Dilawan kay tungod aning hashtag nasaan ang Pangulo ni Ulbo pagbalik tali sa duha ka mga kampo diri sa social media. Usa batok sa usa nagsawayay, nagdautay. Be, kinsay mga Dilawan palihog isa ang kamot? Ug si kinsa pod ning mga DDS palihog iisa ang inyong standards. Naay gitawag sa politika nga polarization. It's a coin word in sociology. Meaning, usa ni ka senaryo nga mahug, nga black and white ang imong mga pananaw sa palibot. Na polarize ba? Like for example, dito sa mua sa US, Democrat versus Republican. Sa China, kapitalista versus komunista. Diri sa Pilipinas, duharapod, akro versus tao gama. Hantod ni Ibold, nahimo na siyang Dutertards versus Dilawan. Pero gikan kina sa akrobato ka Ogama. Kapoy ba ning maglaban-laban tas awayng dili atua? I mean, unsa pa may rason nga atong haguon ang atong konsyensya sa sigig pangaway? Ana mga tao nga lahi natog baruganan. Kapoy glali sa kamatuoran. Usa pasad, unsa may rason nga mutuo ka sa tao nga nakasabot na ka nga kung ikaw maoy naa sa iyang bahin, kinahanglan sa kang mamakat. Example, si Salvador Panelo. Di kay kusuhito og unsay klarong job specification anang usa ka Chief Presidential Legal Counsel. Pero sure gid ko nga wa na siya niabot diha para mosultis tinuod. Pero merong pasangil ni Panelo nga gigamit kuno ni Lene ang C-130 nga eroplano sa Air Force para nga magdaog hinabang. Pero nitubag si Lene nga at least hinabang. Be kamong mga tao, mangutana ko. Asa man ang inyong pilion? Tunga sa sako nga bugas o usa ka sako nga digong? Pero ang mismong
Armed Forces of the Philippines nga spokesperson si Major General Edgar Arivalo nisulti nga pwede ra gyud makagamit si Robredo sa ilang mga eroplano. Mintras, di pa moingon ang Korte Suprema nga daog nas Bongbong Marcos. Mga balitang fake news. Unya, sa di pa ta hingpit nga mudayog-dog dito sa tumoy, ato sa kunong pangumustaon ug unsa nay mga update sa mga balita karong mga taknaa. Di na to lang ngayon atong pasudlon. Ang bag-o na tong kauban, si Super B! Okay, dagang salamat Jason. Arita sa atong balitang fake news lokal. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas kung KBP ni pagawas og manifesto nga nag-awhag sa tanang mga magsisibya og mga kaubanang tigbalita nga maghugpong og panaygon diris online. Ang maong kalihukan gitagana sa umaabot nga kapaskuhan. Matud pas KBP, giginahanglan ng maong panaygon tungod usa kini sa paagi nga makapamundo ang atong mga lokal nga media para pang Noche Buena. Ila kining gituyo, gumikan ni minus ang kita sa mga beat reporter. Tungod panagsa na lang ang press con sa Sugbo. Gipahibaw usab sa KBP nga ang lugar nga ilang panaygunan mao ang Cebu City Hall, Provincial Capital ug Office of the Presidential Assistant sa Visayas. Ang tema sa Pasko karong tuiga, walay preskon basta walay talay. Ug ganito sa atong balitang fake news national. Ang tigpa sa Malacanang nga si Harry Roque nipadangat sa iyang reklamo ngadto sa National Bureau of Investigation kun NBI aron imbestigaron ang kaugalingon niyang barbero. Matod pang Roque, tataw nga gituyo og hibat ang korte sa iyang buhok. O wala tiwas sa gunting ang dapit sa may patilya. Hinungdan nga mura na kuno siyag mannequin kung pakalitan. Dako ang pagtuo ni Harry Roque nga dunay kalabutan ang kampo ni Vice Presidente Leni Robredo. Aning maong pagsabotahe sa iyang tupi. Buto sab ipalilit ni Harry Roque ang anggulo nga nahilakip sa mas dako nga destabilization plot. Ang iyang barbero aron gubon ang nindot nga imahe sa administrasyong Duterte. Og din hinatapos ang atong mga balitang fake news. Oy, saan ni? Oy, tara na. Back to studio. Mga balitang fake news. Woy! Sige, pataani! Now,
mangumusta lang ta sa task force nga giumol ni Mayor Edgardo Labella nga maoy iyang gitahasan nga magtuon kung unsay mga pasiunang lakang para solbaron ang problema sa pagbaha diri sa Dakbayan, Sugbo. Last year, 2019, naa na ni siya gipirmahan nga Executive Order number 10 nga maoy muhanay para hanoy-hanoy ang paagi sa pagsulbad aning problema sa baha. Samtang karong tuiga nag-umol na sad og ad hoc committee si Mayor Edgar Labella nga gilangkuban sa DENR, DPWH, probe ug uban pa para maoy mangusog pagbadlong sa mga illegal nga istruktura nga maoy nakabaldas ang gianan sa tubig. Humanta nga nakasaksi og lunop last, I think, October 13. Muna nga dali dayon nga gitapok ni Mayor Labella kining mga prime agency. Karon kay mag-Desembre naman hapit, atong paninglan si Mayor Labella. Sir, kumusta naman tong inyong task force baha o ad hoc committee? Naanay maayong resulta tong inyuhang grupo nga ika-report sa mga tao o basig asukar na sad to. Padugok lang ba? Palami. Kaya nakabantay mga nga medyo mingaw man. Unya kay mingaw man, muragwa. Unya kay muragwa, ganun magsigi pamantaan eh. Unya, ang tanang butang aning kalibutan na doon na Unya, ang tanang butang aning kalibutan na doon na mag-iiyahang kaugalingong utlanan. Unya, sa atong bahin, natapos na sad ang atong panagkuyog karong gabi una. So, before anything else, please do like and share sa amo ang Facebook page, and you can also subscribe sa amo ang YouTube channel, and you can search for us diya sa Spotify o sa ato ang iTunes. I-type in lang ang The Not So Late Show with Jason Monteclar. Pero ay sa na ninyo pag nga ang inyong mga internet or ang inyong computer, inyong cellphone, kay every now and then, in fact, amo na ning gihimo nga everyday, nga mo feature gid me og mga Cebuano local artist, labi na gyud ang ato ang mga musikero. Kay nakasabot gid me sa impact ba sa pandemic. Unya, maglisod in town sila sa pag pasundayag sa ilang mga tinaguan nga mga talento mo nang amo silang giawhag nga padaragod mo diri sa inyong mga trabaho, bahan kami nalay mo promote ninyo, why bayad, libre ni, as long as makatabang lami kutob sa mong mahimo nga amo bang maisa ang industriya sa musika labi na diri sa lokal. So at ngilang ninyo kay mo na atong ibutang sa panghinapos nato nga kining show diri sa ato ang programa. So once again, kinahanglan kong muuli og sayo kay daghang salamat kiniluag na gyud ang mga border checkpoint. Apan ay gyud kalimti, halang don si Bathala labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Bukang bibig mo ang I love you. Bakit mo naman ako niloko? Sa iyong lambing ako'y pinapaniwala mo. Nakasama na ako sa mga pangarap mo. Alam mo ba na ang hirap mag-move on? Lalo na kung di mo matatanggap ang nangyayari na sitwasyon. Puso ko'y nasasaktan ngayon, 'cause I thought mahal mo ako noon. Ako'y minamalas ng panahon. Masakit pero at least lahat tanggap ko na. Na ikaw ang babay, mapagsamantala. Pagsisisi mo ay walang saysay. Di ko kayang ibalik sa'yo ang pag-ibig ko tunay. Nung dati ikaw ang
Puso ko'y nasasaktan ngayon 'Cause I thought mahal mo ako noon